Paglangas sa umaabot na duwa. Siya daw sa Raprakan sa birthday na ko. Battle na. Sa wala na ko. Paglangas para kang hurt once. No. Hurt one day, one production. Shout out to Sugot Boys. Sa akong to. Di ka pag naga, maglangas para kang climax. Yo, shout out climax. Salamat sa itong suporta. Skinamin boys. So, ready na mo. So, game na. So, nakadaog si Earth One sa Puntos. Piling na mauna si Climax. So, round 1 para kang Climax. Yo, check. Nongra. Yo, hilo mga tao kay nasigi og langas. Kay pabuton ko ni ron mura katong fireworks nung galit lang og gawas. Yo, after ko na champion, balik na po sa battle. Yes, I'm back again. Pero di ni slam dunk contest. Pero di ni slam dunk contest, I will defend my title like Zach Lavine. Yes, like Zach Lavine. Kaya na akong ihansak bisag asa nga angle. Kada duslak, sure kill. Mura gibuhat na ko sa akong mga anak. Kaduel. Musa diri na lang kutob. Imo kusog nga pag-abante. Truck na out of fuel. Ha? Kaya kining Hurt Ones versus Climax. Battle nga gihuwat sa mananaw. Pero wa ko musugot until sa pagsuwat siya matagpaw. While naghuwat sa mga adlaw. Siguro ito mabughat. Juning tapaw. Gamit mga punches nga sa kagupat. Murag pakyaw. Ha? Okay, sa mga wanak ibaw karong gabi una nag 1 year na ko sa liga. Pila ka buwan ra ang milabay pero usa na sa giyatangan nga mo sa liga. Ug ikaw pila ka tuig nakasduwa usad ako kay ning insulto para nimo, di ba? Kay 1 year pa lang gani ko pero pare nila magka-level na kuno ta. Pero level di ko musugot oy pildihon pa jud karon. May pagniparihan na lang ang restless ug ubang mga rhymer nga wa mo dayon para sa mga pilihan napakay ikarason. Ha? Okay kini nga match up. Kapag kung ako'y underdog, kay pag-opa ko diri, ang duwa i-consider nga veterano versus rookie, feeling expert versus newbie. Kung sa flip top pa, murag balakid versus tipsy. Isa kumpara ninyo, sigurado na akong pildi, para nako dili na pwede. Dili sa tanang panahon, ang karaan, mag-una, nalang pirme, kay Timan E. Sa pagkakaroon, MVP, ang bata nga Curie, sa karaan, ublaya na nga Kobe. Bars, Yo, bars, mauna yung sa gusto. Yo, kay una lang nimo na-discover ang duwa mo. Kay una lang nimo na-discover ang duwa, pero sa skills ako'y mas una pa nimo. Sa pagsugat ato sa mga adlaw, ikaw, pirmira kang nasa kong luyo. Murag anino, ha? Bars mo na yung gusto, hala, sige bahalag mga ukay ta. Ipagawas yung mga abilidad, o siguro doon nga makalahutay ka. Ako niya, ribat, di ba mo na style ng imong gisaligan? Bahalag, oy, ayaw ni pang storya, basta makaribat ng daghan. Ha? Tambag na ko, mauta na imong at imanon. Dili kinahanglan ng daghan, ang importante, gibugaton. Ha? Bahalag ko sa duha, tulo. Okay na piste, basta kinahanglan mo ribat, mas bubat pa ni tipsy. Yo, diri na sa kutob. Pwede na masibat. Paminaw sa tasayang lines kung saon niya pag-ribat time round 1 pa lang gani makaingon na ka nga di ko nimo mapildi bisag busy patol makadaog lang kanako kung matapos na tong TV patrol. Round 1 para kang Hurt Ones. Yo, check. Ribat raw akong siligan, ingon ning buang. Ribat ako na akong siligan, ingon siya ako no. Pero at least ako mga ribat, kahit usog nga punto. Ako daw, di na ako mo abanti, murag na hutdan o fuel. Bugo ka, akan sa akong ipakita, karon mo ning pinakalindot ni mga makontra nga duel. Sige game, no check. Ay Max, welcome back. Muna akong unang pabate, mura kag bilat nga nabiga, kagikan sa pagawala, ningalit lang ang pakita, kay nakakita, kagahe, gahe, maunay imong gusto, sa sige niya pangita gahe, akong nasay ko, nga bayot ning tunso, bilingero, ambisyoso mo kontra og veterano, aron ang iya ang turno musakag, maayo, halata ngay mo utok na nagipikto migo, bisag ibugwa palimutan na nimong inirik, manginahanglan, gihapon kag bars, usa ka maayo, oo, ay mga linya, halata ang gitaytok, puro kabuang imong tira, puro na lang pakatawa mong dali rang mo patok, puro kabuang naas imong utok, kay buang ng kagutok, ha? Gusto pa kan magbuhat-buhat ang istorya, pero sa istorya, wala din na buhat-buhatan na istorya, iyang kontra, aron naa, na imabanat, grabe ka desperado, sige nga makadaog, kung nga na siya makadaog, istorya, sa kung sa nalay, ipang sulti, pabata na baya kaayo, generate mo pa kaayo, wordplay na pinugot, pag yun ang multi, ha?
Ha? Og sa first battle nila sa tournament is si win ra kaayo. Daghan kaayo sila karga. O daghan kaayo mo karga. Pati barkada gikarga mong daghan kaayo mo karga para initira ani nila daghan kaayo mo karga. Ha? Gusto pa kayo makadagatawa, mura jud naka marijuana, saba jud kaayo. Ana say remember din resulti kang sniper okay on time daw ang reaction sa crowd. Kalin ko daw pag katrabaho. Pero sa nabantayan nako ato kasi karon sa react ng crowd, imuramang mga amigo. Ha? Imuramang mga amigo. O karong gabi una ang dama, mo ko galingon. Kay brutal ako buhat tulog wala ko ipakita nga ka. No, oy, wala koy kalo oy sa mga tawo nga walay kalo oy. Kay karong gabi una magibilin sa amuha ako kalo, mo wala koy kalo oy. Ha? Kung wakala koy kalo oy. O di ba climax dubi naman ka nangandoy. Ay mo di ba climax dubi naman ka nangandoy nga makabangga nako. Sa sobra nimo ka desperado halos mo nang santo ug kanto. Wala mo perminting yampo o para mato. Padlang nimo imong gipangandoy pila ka buwan sud kang nagtago. Ha? O pila ka buwan sud kang nagtago. Giwat nimo nga kita ang magkatagpo. Pero karon kay nabangga naman kanako. Literal nga na-crash na kanako. O crash. Katanaw na ko nimo murag naa ka na ko'y gusto. Kay katong last time ko niya sa Manila, pag semis, everywhere and everywhere I goes to, always na naasa akong luyo. Bisag asa ko mo adto naakas akong luyo. O naakas akong luyo. O sa gibuhat nimo, ako ang nando. Kung maglabaw, pwede ka ito nimo, kaya naaraman ka sa akong luyo. Yo, check. Sa mga ribat ni mga tira wa Japon ko'y nauyunan. Pero at least sa hinahinay nga process na nakay nakatunan. Yo, pasensya kung sa round 1 medyo serious ko ganina. Bawi ko sa round 2 after tagamay diri dapita. Yo, kay real talk sa food ni mga hurt ones spread dagan kaayong wa makasabot. Pila ka parang kang Agent Orange, pila ka gabi ko sige huna grabe makalagot. Then one time nag-online ko sa FB na i-message kani abot. Iyang gisulti dito kung anong hurt ones ko sa hurt ones kana imong hurt ones di na nakalusot. Kubantay mo gibalik-balik jud akong hurt ones para lang mo makasabot. Mao di ay ko nung hurt ones kay na hurt nagawan siyang lubot. Yo. Pasensya kung nabulgar na ko nila imong sekreto. Wala man to ko intention nga ipahibaw to nila kay di ba sekreto. Ha? Yo pero may na lang daw ingon nimo mga amigo sa OP. Kay wala sila kasabot nimo ug mahikog sila musulti. Ha kay na hurt ra gani kagawan si nana nakakauwi. Di na mukaon, di na maligo ang naong panguran nilang pirmi. Sa kinsaon di paigo magsudan na lagindi. Pero magsugat bis Ginoo ay nalang jud pakita pre kay maikog siyang kayo kung sa niya ikasulti. Ha? Okay sa pagkamatay sa Ginoo daghang kay nindot ang nabati. Isig paningkamot ay gugot sa pagtahi. Ika na sabot sa akong mga linya kung may pagkapari. Pasensya di ko gusto nga sa iyang pagkabanhaw daghan pa siya makitaan nga bati. Ha? Okay, speaking of bati, daghan kay bati sa kalibutan pero ang uban expected na. Pero sa imong kabati gikan ulo ang tudel gago sobra ka gifted ka. Yo, sobra ka gifted di na kinahanglan pa og ebidensya kay makita na smile pa lang nimo. Kung salamat dai tungod ana naka-realize ko nga dili data ng dagko pero minasluyo. Ha? Pareha na imuha ba? Sa feeling nimo ano adunahan ka. Kunya inig manut brush sa simana tubangan pa. Kay tungod ana mao nang wa kay chicks maunay nakabait. Di ka pareha nako bisag di ko kalendaryo pero daghan kay gold day. Just time sobra kasi 2 minutes time sobra kasikat na ni. Maminaw sa sila so para makaribat na ni. Ug dili ko tapulan kung moingon ko nga once a week ra ko mapatay. Okay, literal once a week ra ko mapatay. Ay. Yo, check! Grabe ni Muang, dako nipon. Sigiran pa sungog iyang ipaningon. Kada imong di pang istorya, dugay na ko anang na immune. Oo, dako og ngipon sa atubangan. I admit, ay kung wala kay ngipon sa imong atubangan, imong ngipon wa man say gamit. Ha? Oo, wa man say gamit. O sige, round 2 na. First battle na ko sa Mingla. First blood, we double kill. Duha ka ungo, akong gipahagba, wana pa, agi atril, partida, nagpakasuport pa ko atog, nagpakakiri. Kasi akong pauban, ato kay newbie, ako nagihapon itong nakiri. Ingana, ako palikon, nabisakin sa pa akong katubangon, nabisakin sa pa akong kaubanon, nabisakin sa pa akong magabon, nagtipsi pa na, kayaran na akong arsahon. Kay mga punchline ni Stephen Murakumo, ni Thompson, mala Stephen Curry, kapaspason, Minili, si Squeak, you're going out of your league, instead, with speaks, ha? Kung sa climax ng kanakadaugan, nga imong giapas, ayaw na lang paghandog, kaya ang kontra nga imong piling makontra, pilig mo kuha o paglaom, wala kay kahayag na makita sa imong ugma kay gitabunan sa dagom. Ingana ko mo tira bay, kada tira
Pirminting binta, mura gaduwa, ako bilyard. Ikaw, puro ikanatira nimo, puro na nakapakatawa, mura gasugaan, nakaskakward, karang imong tira nga ingana. Dayo ra kaayo sa akong standard. Ha? Ikaw ang bala ang kontra nga naa sa akong atubangan. Wa mo kaget. Anak ko, bala ang kontra nga naa sa akong atubangan. O bala ka bay, isa kinsapay pasultiun. Ayo lang na imong mga kauban kay grabe na sila kabakakon. Sila musulti sa tinuod. Ingana na ilang kinaiya. Naliwat ako na sila nimo mo sa ayaw katingala. Kayong batasan kay Max, dili masaktan. Kung grabe ka kalibog, abigyan na ako kambol kang pagkatao. Pero grabe di ka kahambog. Dako na kay katulong alas di na maklaro imong liog. Ha? Mura pa jud kag si kinsa. Sugay kang manghagit. Kung nababae pa lang kabay may siguro. Daghan na kay kag nadagit. Pero imong lubot mo na di panigurado. Dako na kay baksit. Kung ako imaginon, fuck, shit, grabe, kaluod. Mag-imagine ako yung lubot, ako na-imagine yung simut. Ay mo libot, o gimot-gimot, pareha ka man, good ka lagom. Sabaw ko climax na napalutan na kapag tungkol sa imo. Kay Tom, kung parang maabot ng eleksyon, sabaw ko sa ibuto, anong kulay o. Ibinay, kung sino ba dapat ang magdadamayan, sila rin namang mga nugnog. Yung mga nugnog, ngunit tawag sa mga sunog, o panit, o sa kudranin mo, kayo itong climax, pwede nakamatawag na hari sa kangit-ngit, o hari sa kangit-ngit, hari sa kasiman, katanaw na ko din mo climax, na hindi makatinuod na tao, tinatakas sa accessible, ang inuman, nagikan pa man sa outer space, nagikan pa man sa outer space, mga kaliwat mo ni stage, kayo sa busa mo guding pagkatao ba, literal na color switch, ha, kung gusto matapos niya kung round to, climax, sabot ng tadaan, kung sa may resulta, aning duwaa, siksag ng pangduha, walay gunitay sa abaga, kanyang ganahang matakdan. Yo, check. Dinako ko na kung o. Kagawa ni mo daw ko kung o. Bisag yung saon ni mo tutok. Nakaingon lang ka nga ni dako kung o. Kay puno mong sa utok. Yo, round 3. Yo, sugdan ako ang round 3 sa pagka-peaceful na paagi. Sa pistol ug mga bare. O pistol sa paraani. O pistola sa round 3 para sigurado ng patay. Di Bokwans Production, di ba tagsa-tagsaon man ako bay. Ayaw nalang pugs sa kay para walay bala nga masug sa imong atay. Akin tapi yo kin sa gahe ka ginapildi na nimo ang alas pagkakontra nimo napo moy dako nimo malas kinapildi na kuno niya ang alas mong sa tibok norte siya na ang gahari dayon iyang gitor Jack ang queen alas 10 na nauli tinuod ni wala ko nagimbento may ingon storya ni Cloud9 it takes 7 hours daw siyang gahuwat kay nakig sex pakaslibat then after 5 minutes niabot si Jamaica perti niyang laguta kay for sure makigtrisa munta siya alas hari ang tudlo sa tracer para di na makasikit siya ako alang ang dos kay sa imong kadaugan okay mahimong stopper ug dili tungit ang duwa kun dili sikit siya di ba sa battle nyo ni alas na kay lines dito nga diangay pasayloon if you remember niingon ka nga tanang gahi imong pahumukon bisag wa ko kakaon hapit ko natukan ibaw ba ka nga nayuban gahi para mohumok kinahanglan pamagulaan yung saon man to nimo imong kabuton imong kanon sus ayaw gitaon ha pati na gani kay kagnaw mo bayot mo jud ka pero kung magbayot-bayot ka hala sige kung mao na imong ganahan how ironic kadi man to ko si Pacquiao pero nanapod kita kay LGBT kag ipakauwawan yo check yo LGBT pero this bisag di salamat tayo sa tayo nga sa hero gabi una saksi mo lain na sa taga-OP nga akong gipatumba gikan ni Kriya o Cloud9 apil na po siya pero gipaagi ra nako ni Bad Rhyme kung nanasa ko ni Heart Ones na nako sa taas pero dali ra gyud na nako kapaluhod kay di man ima sa yung tumba ko ng butang kung sa babaw nimo itukmod og sa dili ko si Cardo every time mo battle ko makaingon jud mo nga si Climax probinsyano ingon ko si Climax probinsyano proven mo na every battle nga taas ang akong presence kuha ka kibaw kaya kinukoy rhyme bisag tibuok pa na sentence gusto ka og sample I will give you sample pero makita nimo kung sa kalayo atong diferensya sa duwa kay rhymer nga imong kontra maayo pero may konsensya muluwa utok na gamit sa kaayo tungod sa sustansyang gisuwa tiwa na kuno nakapildi ni sa ilaha mo do koy chance ang nibuwa karon kitay nag-abot sa tunga padapli na lang diha para di ka mabangga sa ulan siyang niguwa naglain ang lawas ani nga murag nag LPM pero bisag kung sa gibuhat ako sa Tagawans I still love OPM og tirang panglas pakatawas mga tawo abig si Mana Santa nangayo pagregalo sure win ani bisag once wa pa na time kay mo mga tira balik-balik murag once sa pa na time last round Yo, check!
Ana din sa kaniya, hapit ko nakalibot. Nga ako daw kay nagpalubot. Putang ina mo, kaya bisa ganun sa, wag pamagay ko kasuway ko na mayot. Ha? Kaya akong balik ang tira daw, balik-balik. Hugo ka ay adik-adik. Hugo ka ay adik-adik. Dili ko pareha sa ng uban na may balik-balik ng istorya. Murag nagkablaan, pagka-adik-adik. Ha? Kung iyasa no, proven pang kulay og. Kaya hindi mo mga tira, magani ato sa duwa ninyo, sa mga duwa nimo nga sa TikTok, magani, hindi mo gisundog. Ha? O, kung tira gani ka ba, ayaw nang gikan sa TikTok, make your own rhyme, make your own life, nga na ang tinuod nga hip-hop. Ha? Sige game. Sige game. Logic, kini si Climax, wala ni nako nag-anan. Sa pagsukol ni mo nako, murag nasulod ka sa akong ana. Wala na kay kada ganan. Sa pagsugat ni mo sa banhawan, mo masugat ni mo kamatayon. Kumunay sa ulog sa kada ganan. Musa kini si Climax, imperno iyang padong ganan. Oo, musa kini si Mr. John Lee Vincent sa imperno. Lee Vincent, huwag ako sa langit, I'm already Vincent. Oo, kung sanaybawan ako ng Climax, kung abot ka sa Climax, di na magsugod yung problema. Pero kung sa pag-abot ka sa Climax, pero ng Climax may na problema. Ha? Nagpamatuod din yun na, nagpamatuod din na bagay. Nagpamatuod din na bagay, nga layo na kayo ka sa kustanding. Layo na kayo ka sa kustanding. Huwangan pa ka sa experience. Huwangan pa ka sa experience. Kinahanglan pa ka training. Ang imong mga ability o pagkatunga sa kong coming ay kung mapildi ganiti ka karon, I will be the coming king. Ha? Oh, I will be the coming king. Kung ka ng estilo ni mo blood rhymes, o kung ka ng estilo ni mo Climax, na kung utira ka, imong dagway, kay mag-gusmod. Kung makita ko sa imong dagway, nga ingana, mawagtangan, yun gusmod. O, mawagtangan, gusmod, pero mawagtangan ko gana, maglabada kong ulo, makalitan ko, kaluya. Kaya kung dugo man ko, kung kita ko, magbukal-bukal, murag lana. Kung sa pag-abot ako din sa plaza, ganiya, makitaan ako niya, aw, alam na. O, kung di na ko tuangay, matingala, kung anong nakadaog ng mugo, kay katong finals, katong finals sa tournament, istam nito sa naga, kusga ng mga ungo. Ha? Oo, kusga ng mga ungo. Kusga ng mga ungo, pero karon dili makilbi na ako. Dili ko dili makilbi aning tunto. Ay gahira magalit ni basta ang duwa ang tunto. Oo, samot na karon. Magbalik ng pag-uwi, ang pag-abuhi ang pinakadamanan. Isa ka mga ungo pagkatag lang sa inyong taduanan. Pero bisag dagan pa bisag asa di mo siya na ikyasan. Ay sa mga busa baybay mga ungo mo na inyong ka tapusan. Ha? O mo ninyong katapusan di mo ni adlaw at tukom. Kung islaan ang mga ungo ay mga ungo karon walay mga dahom. Climax, wala ni ang sudan na sa inyong paglubog. Maglistod na kagburag-burag na li. Kung ahubog, burag na li. Kung burag na li, kung ahubog. Putlan na hindi kagdungan, aram mong tangan, kagdungog. Hindi ba Climax, wala mo kayo wow. O wala yung umaw ni mulay o. Kaya di mo ka Master DI, wala manggali ka maikog. Yung isulod ka sa pero, nilaman ang libro. Hindi mo nga yung giilog. Burak buyog ang tapos buwak, nga di kalit nagpahawa, ibalin dayon sa lain, sa lignaan na may nakuha. Buyog, buwak, ibalik sa lain, muna literal na pollination, o pollination, di ka ni haligi sa inyong panon, ako ni pagdubahon, literal na pollination, ha? O ka na inyong grupong RIC, ano inyong grupong RIC, ako ng tagsa-tagsaon, kung ikaw ubalo ka magasin, imungot doon, ako, kadabala, tion, tanaw na tukutan ng membro sa inyong grupo, ikaw man kung sa pangbala, tion. Time! Judges. Line up ka din sa 4-1 Pro. Shout out din sa tanan na akaroon sa wine. Especially sa akong supportive ng Oyo. Okay. Para niya ako kay sa tanan nga duwa kay para na ko pause sila kay indot og bars ikuan. Pero kamay ra punchline pero taas then dire puro dito og punchline. Muna para na ko draw lang kay limpo kayo puro gahi gud. Bro, Sige lang. Sige ka siya kay Bashi. Sige. Shout out yay. Kapitol ako. Suwa ang pingi. Kuan kara ang akong buto sa round 1. Patas tayo sila tay. Sa round 2 o gyapon tayo sila nalalaray lang kuan duwa. Dili ko nagbase sa round 3. So ang akong gikuan binukdan lang sila pero ang nakauna sa finish line ako kay buto dire advance. Yo, Cloudlanders, Watch Productions, shout out kong buwak sa Northern South nga natin taron. Vlog man ako kay Ari ko na Climax. Kaya ang yang kumuan. Doon, parehas na, hindi sila kuhan, pero Pilipis yung mga rides ko, kaya may ragali, may ragsita, ito iko. Parehas sila, advance, kaya may kalman, pero may angar na ako, diri yung gamay. Sa round 2 ay, diri na sa guli advance. Kaya nindot mo kan,
Ilag mo siya ng transition pero nakakuan lang kay murag na kwan nalaboy ka sa libat. Wala, ari ka ikuan ito mo sa libat. Lisod kay mga lang dikit. Sa round 3 ako may rote mo. Iba sa nga para sa round na naro, ang din siya round ko, ano yung hard ones. Nya sa round 3 ano ko climax. So nilalagyan ko pumili, dili lang pumuti kaya uli man lang pero maran ako hindi ko pinatuli na yung sandaw para sa kuha. At yung mga kamomo mahimo sa drive skills o lyrical ay kung climax diretso patay. Taas mo sa sit takot pero press ka hard ones. By the way, Mami G, shout out sa SSC Council. Actually, nice ang ilang gawa ng Climax and Heartlands. So, actually, init ang mga bars, ang mga namin, ang punchline nila. Sa round 1, aling pang Climax. Then, sa round 2, kay Heartlands. Then, actually, voltage yung tablet yun pala kay puros ng mga ayaw ay magawa ba. So, kailangan nila magawa sa ilang bagay. Okay, tuminis. Ayaw mo nang kuya. Sorte, tuminis. Okay, tuminis. 1 minute lang, 1 minute. Cardo sa plus. Yo game. Oti. Yan tayo murag mo inutan yung ano kung mabilding. Kay wala ko ako nakaandam, wala ko sayod, tumauti din yung duwa. Kay wala ko gatuugod yung mabilding ko ano ako contract. Pero sige lang wala na ko'y mahimo. Pero anak ko'y mahimo. Sa kalaugan yung mga kanina. Ininuntan na buong sinukuntra kay mga ininuntan yung kita. Kaya ito nga ng mga umo. O kada mo kanina nga this one. Puro lang ka pahambok eh. Puro lang ka pahambok. Kaya ito sige. Yo check. Climax. Anang climax di mo pangalan. Kung maabot na kang kinatataan. Kung mahimo na kang climax. Mahimo na kang climax. Okay nang wala na ko may istorya. Murag nawagtang ko galit. Kaya basta murag wamo ko makita. Murag akong tragod. Murag napadri ang kahayag. Dili ang kalimit. O kadiliman na climax. Ikaw ang hari na kadiliman. Tungod sa kaimo kayotom. Murag kagili human. Dili man. Yo, check. OT. Okay mo sa meaning ani. Yo, otot gatay. Yo, pero sa kubra kabugo ani. Excited ko siya nga iyang mabidik. Kaya gusto niya i-share sa iyang mga pare. Hasta pagbalod, hasta pag-register sa anli, gibutangan pag smiley. Yo! Sabot mabuti, wak sabot sa panahon. Pero sige, HO kill lang gihapon. Unsa? Ko HO kill lang gihapon. O, unsa pa to? Pagpuntahan eh. Kung ano ito, kumata ko dire. Pantay gihapon eh. Yung kay pag-human sa fireworks, kinibuto, kinato ang konsensya. Pag-human sa fireworks, isakay ka na yung ambulansya. Saute. Upload kaya Advance, sari ko kay Max. Send niya po mo, Tayo na Friday, bro. Para na shoutout kay Advance, sponsor ni Mami D. Mami D. Yo, Mr. Rappers, shoutout ko sa kumpra. Sa nas, comment ko na. Kung kapag yun mo. Kana